Straight to the Now, point. sa pikas bahin, ako lang yun yung isgutan mga kagilaan kay doon ako'y mga kaila nga nakaila ini mga higalang bata kining namatay. Promising kay kinabuhi ni, hindi kin. Doon sa ko'y mga kaila nga nakaila sa ining nakapatay. Ha? Purbida. Mga batanon pa ni. Unya, nahitabo ni mahigala dito sa may Maria Luisa Village. Sa may gawas nga bahin. Pero kadlawon ni mahitabo indakin. Medyo dunay kuan ha. Wala to gitagag pagtagad, wa na to ni report ti dayon mga kagilaan nga nabuyluhan pag-report because ang hitabo ko nun kanang Sabado mga kagilaan sa gabi nya pagkadlawon ana padong Domingo wa po'y kayo'y duty sa taga-media mga higala gumikan ining weekend sad mga sukintig paminaw. Sumunang wa kayo maka buylo. Pero atong tagay pagtagad kay ato man ni nakuha ni maong report. Ato check ko na mahigalas kasama nga Arnold Bustamante labot ani maong report kay ang gisakyan ini nalimbuwad kin. Ang inuba may service ani bataan no kini nakadasmag. Maayong pagka limbuwad. Unya nakadasmag na rin ang Toyota views pa. Wala ni muhunong ni bataa. Ato kaon ba ang report pinaagi ni kasamang Arnold Bustamante. Yes, kasamang Arnold. DYHP. RMN Report. Kasama ito ni Rapil na nakabsang yun sa kinabuhi sunod sa usa ka pribadong tambalanan dari sa sunod sa Sugbo ang usa ka negosyante o batanong negosyante pamali siya Mahit Andran diha sa may gawas sa Maria Luisa Village kining Paseo Rodolfo Road mga barangay Barila sa sunod sa Sugbo alas 12:53 dato nga Domingo sa Kadlawon Pebrero 8 2026. Aso di pa gini nga kadlawon day kayo kasama Arnold. Murag tunga-tungang gabi ina ni pero alas 12:53 na nani kasama nga Atty. Rapil sa kadlawon. So Domingo na. Ang nakabsan sa kinabuhi sa sulod sa pribadong tambalanan mao kini si Kingston Ralph Cheng. Hingkod ang Panginoon unya usanay ka negosyante kasama nga Atty. Rapil. Sa Kunebawan doon na ni siya coffee shop nga gitaragiya diha sa sulod sa Ayala. Oo. Center. Kuan ni bata Arnold kanang anak ning mga negosyante unya kuan sa ni kini ni ang prominent na mga ginikanan ani ug mo na doon na coffee shop ni diha sa kuan doon na pa ni bikiri sa na diha sa Ayala. Tinuod na kasama ang Tororfield, daghan kay nakailan ni nga mga sakop sa media labi na ning business group o kining business beat kasama ang Tororfield. Sila ang nakailaan kay permini siya magpa-interview sa tako sa media labi na siya gaduna siya mga bag-ong branch nga tukuron kasama Atty. Rapil. Onya sa gihimong investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ginipod sa base sa pamahayag sa mga nakasaksi nga kusog nga nakapadagan ang usa ka Toyota Innova nga dunay plate number nga GAP 3492 nga gimaneho aning Sian Andro Pajarillo, 21 anyos, nga nagpuyo na po sulod sa Maria Luisa Village. Yung una niyang nabangga... Beato klaro ho na, Sian Andro Pajarillo, 21 years old. 21 years old. Kini si Kuan, victim. Kini si Kingston Ralph Cheng. Abada-bana ni kasama ito na Rapila, kaya pa makakuha og birth certificate ang atong PEO, mga 23 pataas. Okay. Batanon sa di kasama ito na Rapil, kaya mo nga biktima. Pero parihan ni sa Kunonold, parihan ang pikas o pikas, doon tayo mga nailhan ani nga Kuan. Kini si Cheng, kini ni ang namatay, Kuan kini nang nagnegosyo ni, nani Kuan, kay maginikanan, magnegosyan tidaan, pero kini responsable ning bata ba't doon na po nakasulti na to nga, apil-apil po sa negosyo ning nakapatay. Pulos, sa man pulos ni taga Maria Luisa? Dini si Cheng, dili ni taga Maria Luisa kasama ito na Rapil. Wap mo butang dito sa kining atong pakisusi sa PEO kung asa siya nagpuyo kasama ito na Rapil kay nadiritso mo siya dala nga to sa tambalanan. Kining mo nga biktima. Onya, kini si Sian Andro Pajarillo, taga Maria Luisa Village ni siya. Kay padong man ni padong naman ni Sibat, padong ato silang balay unta kining ihang sakyan nga Innova sa human siya nakabangga og tao og sakinan dito sa kining Paseo
Iyang unang So pasiyo nabanggaan asa man kasama napitan ni nga kwan, kung dito ni nakabangga na daan kay kusog mang dagan unya nakabangga na daan wa mohunong. Ang mga anak ni parihan ni mga anak o mga prominent nga mga tao, kining mga bataa. So kining usa Marilo Isa kay puyo ning usa, bat kining usa pod nga wa sa Marilo Isa matud pa murag Sunny Hills kuno ni nagpuyo. Ato lang i-double check pero kwan ni kana na ang promising sa kinabuhi ni Nold. Mga kwan ni mga bata pa pero rich kid. Pagkatawag nila mga rich kid. mga rich kids ni pero nakamao na well trained na sa business ni sila. In fact, mo ni ang kwan nagpadagan sa ilang coffee shop diri sa May Ayala o kanang bake shop da sa Ayala. Big shop. Oo. Big shop. Sa Straight to the kining point. bataa mga higala kuan ni mao ni ang founder matod pa kining 23 years old anak mo ni mga Chinese pod nga mga negosyante day. Mga prominent pod nga mga negosyante kanang kuan gyud ba? Dili ni kuan mga dinagko ni nga business gyud nga ilang kuan. Ang ginikanan anay so ang mga bata kamao na sad mahigala sa kini ni ang patigayon. So kini siya maoy founder matod pa mao mga higalay nag-conceptualize kanang ilang kuan ha niining ini dayon sul bitan mo na Ayala ari kaagi sa may dapit sa may Rustans day. Naday coffee shop. Nindot sa coffee shop ha nga kuan kanang ginganlan mahigalag Damil nga mo na Damil nakasuway ko coffee da sa gani no mao na mga label sa mga Boss Coffee kanang mga Starbucks na kanang mga kuan no napod sa bakery po diha nga naa po sa Ayala batan-on pa ni nga kuan 23 years old pa magani ni mga higala matod pasto nga report nga nabuan. Pero kinisad mga higala na kadasmag mausad anak sa gyapong mga prominent nga kuan nas Marilo Isa kanagong mga klasiha mga higala sa village isa may magkapuyo da kadto mga mga tubig-tubigan pero ang ato lang ni ba naunsa ka ning kalakihan no nangahubog ni sa may hubog ning driver or unsa may hinungdan ngano man nga paspas ang dagan unya ngano man nga nakadasmag na sa unahan wa man mo hunong may tatog nakahunong sa to sa unahan day nakadasmag sa Toyota Vios lang at least property ra unta sus di padayon sa unahan may gala nakadasmag ni hinuog tao patay noon unya kining namatay medyo promising unta ang kinabuhi ba ilado ni mahigala within sa community sa business din sa Sugbo. Atong balikan sa kasamang Arnold ba kay gala ning hitabo Yes, kasama Arnold. Asa man kuno day gikan ni. Kini maong nakadasmag ngano man nga nakadasmag na sa Toyota Vios unta, wa mo hunong niya padayon sa unahan, nakadasmag na hinog tao. Yes, Arnold. DYHP. Tata. RMN Report. Wa man ni mabutyag sa taga-TEO kasama Tornado Phil kung asa ni gikan kining si Sian Andro Parilio apan sa base sa pasiunang investigasyon kay ang unang nabanggaan kining Toyota Vios nga nagparking dool sa Juan Paseo nga gitarigyan ni Braille Aligarbes 35 anyos apan wa ni muhurong og mabikot ni pakusog ni Nol kini sa pagpadagan Asa dapit ni Pasionol do suito kaninol kay kaniha atong klarohon sa ning kuana. Sian Andro Pajarillo, 21 years old sa Maria Luisa. Anak nig mga kwansad negosante. Kini pod si Kings Ralph Cheng, anak sa og negosante ni. So og magkasuhay ni, kumbati ang kasuhay ani pero di naman mabalik ang kinabuhi. But kini karon Toyota Innova ni yang gidriban may pagka tumbanol nini mong Toyota Innova. Tinuod na kasama Antonio Rafael kay human niya mabangga ning Vios ni pasutoy ni sa pagpadagan o niya di overtake ni sa kasama Antonio Rafael base sa ato nga nakita sa CCTV o iyang napunggit kining biktima nga si Cheng. Nagpaktas lang kasama Antonio Rafael uban aning usa ka lalaki nga wa pod naigo o niya nalagpot ra ba ni si Cheng kasama Antonio Rafael og na punta atong postes kurente. Tungod sa kusog sa impact, kunya ni wa gini siya mahunong. Nisulod siya sa Maria Luisa Village, taingon nga to sa mabaw, dito na siya nalimbuhan kasama Antonio Rafael sa kining likoon nga bahin diha sa sulod sa Maria Luisa Village. Okay. So nagkiat ganing mata ako maahon Reynold. So nakasoda sa dito, gipasoda po sa mga gwardiya. Okay, kuan man murag ilado naman iyang sakiran kasama Antonio Rafael sa sulod.
sa gwardiya diha sa Maria Luisa Village. Oh, kataga diha man. Sa kasama Tudor. Oh, katiga man. Pero ang disgasya na amang hitabo sa gawas nga bahin sa Maria Luisa. Oh, sa gawas kasama Tudor Phil. Actually kung imo tanawon ang CCTV kasama Tudor Phil, murag kusog gyud kayo na pagkadagan. Murag di nakapugong tingali ang gwardiya ba diha sa Maria Luisa Village. Kaya kusugan siya nakapadagan pasulod sa gate ng Maria Luisa. Oto nga pagabot sa unahan na likuon, dito na siya nalimbuat kasama Tudor Phil. Unya sa gihimong investigasyon sa TIO, pagitaan ni siya og lisensya. Why lisensya kasama Tudor Phil? Uy. Wapod siya ay UR o CR sa iyang sakinan. Aha. Oto nga gi-impound ang iyang sakinan o niya gi-hospital arrest kining nga maong driver nga si Parilio. Ngano may lisensya ni nga 21 years old naman eh. Ubot ho na onold, makakuha naman ng lisensya. Ikaduha, anak pa sa ni mga prominenting tao sa Maria Luisa. Pero na, kasi ipakita nga valid license. Ito sa atong kapulisan kasama Tudor Phil nga naghimo sa investigasyon. Muna ang pasiurang impormasyon na ito nakuha gikan sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office. Muna kining biktima, ginalin ni pagdaangan to sa usa sa mga pribadong tambalanan kini atong silingan nga tambalanan kasama Tudor Phil. Gidala ni gisakay ni siya og ambulansya, pero sa unang assessment sa atong mga sakaw sa TIO ug sa mga medical personnel, critical na siyang daan, murag unconscious na siya dito kasama Tudor Phil sa area. Gidala siya sa tambalanan diri sa downtown area kini nga do sa atong Sibianan apan na gideklara siya nga dead on arrival. Samtang kining bigli suspetsado nga si Sean Andrew Parilio nagpabilin paghapon sa sulod sa pribadong tambalanan nga nasa Puentes Peña kasama Tudor Phil. Okay, natumba man iyang inubasan. Okay, nabuak pa sa niyang kuan kanang windshield o niya naparok ni iyang ulo, nakaangko ni siya og angol sa iyang ulo kasama Tudor Phil o sa iyang lawas. So gi-hospital arrest ni kining maong driver nga si Parilio. Okay, so atong karonghon ha kay nakadasmag naman ni wala pa kasulti unsa atong kapulisan asa kuno gikan ni? Asa nagparty-party ni or unsa ba kahingitabuang ano ni nga inani ni iyang dinayban? Wala pa kasama Tudor Phil ang investigador atong makuhaan tigani og pamahayag kani karong taon-taon atong i-follow up kung asa gid siya gikan kasama Tudor Phil. So ang unang nabanggaan niya ang Toyota Vios nga gipanag-iya ni Braille Aligarbes. Diin man giparking dapitan old. Diya sa kuan gawas sa Juan Paseo kada bitong kuan diya kasama tapukanan po diya kasama Tudor Phil sa mga rich kid. Juan Paseo. Sa gawas sa Juan Paseo. Diya ra gyapon sa Maria Luisa o sa dapita? Gawas ni siya kasama Tudor Phil kanang Paseo Rodolfo Road. Okay, doon naman gipasiyo. Unsa man ning usa ni pasiyo des bikas? Pasiyo pa po ni sa kwan? Kuan na siya actually mura na siya mall kasama Tudor Phil kanang Juan Paseo. Aha. Mura na siya kanang arcade nga napoy mga imnanan, naay mga kananan, naay mga coffee shop. Oho. Okay. So, nakadasmag sa views. Asa mo to views? Kini ang views, oh. Ato ko ning ikuan ko nun. Pwede nito ma-zoom in, Ims. Kani, dako man nga pagkakuana, pagkaigo. Ang Toyota Vios, ato sa tanawon ko no, kasamang name. So, ang tag-iya ni Toyota Vios, si Braille Aligarbes. Si Brian Alcarbes kasama Tudor Phil. Kung nihunong pa siya niya, nakigsitol ng Toyota Vios, buhan, at least, property rin inyang nadaot untanod. Tinood na, wala tayo issue kasama Tudor Phil. Sunod doon na, ang ato nga mga pulis kasama Tudor Phil. Kanay, Toyota Vios, isa ha? Sige names, kanay names, post names. Kana, niya, zoom in ko no be. Ay, pasagyan na akong naong di makita sa. kanay. Oh, gubagod kayong Toyota Vios, oh. Ang sa likod nga bahin. So, dapat nihunong siya, nagsitol sila ani. Kung hitabo pa nga nihunong siya, nagsitol sila ani, at least, di sa makadasmag itong tao sa unahan kasama Arnold. Pero na, ang pagduda ni sa PNP kasama Tudor Phil, ha, nga nung ni kuhan siya, hit and run siya aning sakinan, tungod kay ba siya lisensya. Ano mo si tabuang way lisensya 21 anyos naman niya anak manig mga kuanol kamaon mo drive naman ni kan mga anak Okay. mga anak.
O ginunta ka sa mga Tolerofil, kabaw naman ni mo drive o niya, dali raman pagkuha ng lisensya ron. Basta mo sunod lang ka sa proseso, musunod lang ka sa proseso ka sa mga Tolerofil. Or hubog ba ka ni? Hubog ba ka ni Nold? Nga, nagpaturato yung padagan. Kana mo dako kay nga posibilidad ka sa mga Tolerofil. Kay kisa may normal. Ako, magdi ko ka, 21 years old, anak man ni, taga Marilo Isa na. Kanang mga tao na naa diha Nold, bida, mga prominente nang naa. Ya kining gidas magansad nga namatay, dato ni kay Nold, dako ni nga kwansad. Negosyante ang ginikanan ani. Correct gid ka sa mga Tolerofil. So pareha ni. Oh. Dako gid nga dami sa gihang na himo kag atong Domingo sa Kadlawon. Onya dali ra man ta ni masitol kaning iyang damage nga iyang nahimo kay prominente man siya nga tawo ka sa mga Tolerofil. Dato niya bayaran na niya ba? Ini insurance. Sa pagpadagan. Mabayaran. Amot unsa gid kay problema ha basig do na pay laing lawom nga problema ani. Unsa man ni wa man ni o kana nakainom nga hubog kayo nga na-drive or kung wa makainom unsa man gikan sa party-party gibuwag ag uyab na unsa man hitabo nganong inana man iyang dinayban. Inana man iyang batasan sa kalsada. Kana mo angayan pa nga sutaon ka sa mga Tolerofil. So ang pamilya ra tingali mo inasayod ani og kuan kay narabay ako nahibawan nga istorya, hindi pa ni kumpirmado ka sa mga Tolerofil, nga misuway ni og kuan kanang media blackout. Kana doon na ko na kunan po na nga media blackout. Doon na gina kapangutana nga nganong mo naman ang media wa katingog ingko ay sa dili gid mi mo media blackout. Labi na mi dos DWHP di na pwede. Di mi pwede ring pugong-pugungan lang, pero ang ato lang natunong mangguna nga Sabado, natunong nga Domingo ba pagkaugma Nold. Medyo wa duty nga media. Mo na hinungdan, pero ingon ta media blackout, maglisod mo blackout, labi pa DWHP, musulti ginis ka matuuran. DWHP ga FM, di gina pwede og inyong mandaran nga ayaw saba mo ni muna, di gina pwede. So kini si Cheng, matod pa sa nahibaw Arnold, naglakaw ra ni siya, kay mo padung po ni siya sa iyang sakyanan nga giparking Arnold. Pareha man ni doon mga service, pareha man ni doon mga sakyanan. Aba na ipamahayag nga itong nakuha, gikan sa atong nga PNP. Na timing lang nga paglakaw niya, padung siya sa sakyanan, napunggit siya ining maong Sian Andro Pajarillo. Tinood na ka sa mga Tolerofil, murag ako nahibawaan na ni, gikan siya sa sulod sa Juan Paseo, o niya muadto na siya sa ihang sakyanan, mukuha siya sa sakyanan ka sa mga Tolerofil, nagbaktas, o man aning iyang amigo, apan siya mo inapunggit tinoon, aning maong sakyanan nga Toyota Innova, nga gimaniho aning Pajarillo kasama to. Okay, so ang atong facts nga nakuha no, ato ning subayon og dugang kay tuwa sa Idol Twitter ron, atong okay na sa Idol Twitter dai, tuwa sa Traffic Division. Atong gipaadto mga higala para matanaw tani ang unsa gyud naka-reflect sa police blotter og ato sa masusin dito. No, but kini ni ang natumba nga Innova nga iyang gidrivean didto na rin isod sa Maria Luisa Nold. Dito na kasama to Tolerofil. Dito na siya sa sulod sa Maria Luisa Village. Kanang padung na siya sibat. So padung na sa to, ana siya sa Maria Luisa Village, nagpaturato gyapon sa padagan dito, wa ba kani maratol ni bataa kasama Arnold ngano man nga kuan. Dako gyud ang posibilidad ka sa mga Tolerofil nga ratol na ni siya. Wala siya kabalo sa buhaton yan ang tabakan pagbayong gasolinador. Unya pag padung na sa kanang kormadahon ka sa mga Tolerofil, nalimbuan na ning iyang Innova. Kadi man ko magkatuo nga kuan nga kanang bag-o pa ni nakat-on drive kani anak mahin-ani Nold pag 17 years old 18 ka maon man drive ni mga bataa. Kuha na nag mga lisensya. O na mga sakyanan ni. Mga dato ni. Kining kuan kini pong nadasmagan dato ni kay Nold. Mo ni tag-iya ng damil, siya lang nagpadagan ang damil o kanang naay bikiri sa Rustans. Bat ang ginikanan ni pulti mga kuan na. Puro ni mga dato ka sa mga Tolerofil, diha basta ka nang nagpuyo ka dihang dapita ka sa mga Tolerofil, di ka matawag ka pobre. Kanang Maria Luisa Nold, di ka kasud ang nagwa kay ko mahal kay yuta ni karon siguro 100 per square meter ng yuta ni Nold. 100,000. 100,000 per square. Oh. Mo na ka sa mga Tolerofil. Mo ni ato lang ning palit kag kuan bisag usa ka square meter lang. Imong paliton 100,000 na, igo ra ka magtindog. Mao na Pinoy anan sa mga rich and famous, diyan Sugbo. Ato lang ni padapon ka sa mga Tolerofil kung kining nakabangga nga si Sian Pajarillo nakagawas na ba ni tambalanan ka sa mga Tolerofil kaysa kagahapon sa atong pag-follow up
napanis tambalanan gi hospital arrest pa balikan sa mga bunog o angol nga iyang naangkon sa iyang lawas o sa iyang ulo. Oh. At Pero, ang inuntan ay Sanol, kini ni ang ato ni ipaklaro no kay makuha man ni mga CCTV labi pa pulos man ni mga kortahan ni sila. Ang ato kapulisan na asto nga mag-agi ani di ni pwede nga maingon nga kuan ang pikas pulos man mga kuan di pulos si mga banggiitan pulos si mga dato nol. So ang pulis ani kuan gyud careful sa investigation. Actually, fair man sad ang ilahang investigasyon sa atong kapulisan kasama sa Tororofil. Gani, muhatag sila og mga impormasyon, labot na silang nagpadayon nga investigasyon. Oh, asa man ang mga CCTV? Nakakuha sa CCTV ani? Nakakuha sila actually kasama sa Tororofil. Nakakuha sila. Mao ilang gibasihan silang investigasyon. Kaya masubay na to asagikan paning maong nakadasmag kay akong tanaw ni ba? Kaning nga dinayban. Asa man ni ipaklaro gina nalikor test nila ni hubog ning bataa or unsa man og dili hubog nganong inana mayan dinayban. Wa ni mabuwagig uyab nol or wa ni nagmaoy asa dapitan ni ng bataa nga kwan nakaamong magdaghan. Kana mo atong subayin pa kasama sa Tororofil. Labot na sa ihang personal nga problema magkaha o magkaha nakainom ni siya, hubog ba kaayo o tungod ba kay natarantar siya, human siya makabangga o biyos diha sa gawas sa Maria Luisa Village. Pwede pagkabangga niya agbios natarantar siya paturato siya padagan. Nakapunggit na sa taon samot ka tarantar mo to natumba sa dos unahanod. Muna sa mga theory kasama sa Tororofil nga atong masabot sa insidente pero ato ning sayron pa kuno sa gyud ang hinungdan kanong nainguna na dako ba siya problema gugma ba o baka do naglibing ka sa mga Tororofil nganong nahitabo niya ang kabangga o niya nihitan ran siya nakapatay siya og usa ka dako nga negosyante diri sa Dakbayn sa Sugbo. Okay. Gikan diri sa gawas kasama Tororofil Arnold Bustamante tatak aramen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Arnold Bustamante sa imong report. Ato pagtagad mahigala ning kuan naunsa ba ning kalakiha mga kaygalaan no? Dako kayong disgrasya oy. Nya kini magod atong gisgutan kay mga batan-on pamguno sila. Unya kini bang mga inana mga oras sa bitaw delikado kayo. So pastilan. Ang ginikanan kuno ani day kining maong kuan may mo violin ning bataa kining tagian ning damil nga coffee shop. Ang inahan murag na kuan dili makatuo sa hitabo og unya murag dili gusto makikisulyag tao dayon taon ang inahan ining bataa paita.